Mayang kabuntag tanan. Ako din si Pastor Jacob Momo, ang author sa The Truth Bible Program. Salamat kay appeal ka mo niya ng event. Sabi mo lahi ang challenge sa public sa public sa offline nga teaching kaysa social media teaching. Masayon actually ang offline kaysa ni aning online. Abin ninyo, anad na kayo ko sa public, sa offline, magwali, magtudlo, tsada kayo na interaction, makita ni mga viewers, pero di ani, ikaw lang gid ang nag-istorya-istorya sa isa ka room. Lisod. Abi ninyo mura og katunga. Kung magwali ko sa offline, isa naka-straight, diba? Nga na ba yung mga pastors? Di na magbalik-balik pa, mag-edit-edit pa, isa naka-straight. Pero sa social media, kung mag-record ka, mag-isig ka balik-balik. Karon gani o samtang ka-record ko, nagbalik-balik paghihapon ko. Muna na yung final na ako. Now, daghang tagtunan sa social media, teaching. Lahi ang struggle dire, lahi po ang struggle dito sa offline. Now, una-una, about sa gadgets. Gadgets. Now, unsa ang kinahanglan tong gadgets kung kita mahimo nga social media teacher? Una-una dapat na kay cellphone. Kaya ang cellphone mo na ginagamit nimo pang camera nimo. Unya dapat po dili pod mahal pod kaayo nga cellphone. Bisag tag 7,000, 6,000 okay na as long as makita imong nawong, maklaro imong nawong, dili mo rag nawong agta imong nawong kay hanap kaayo. Kung dili maklaro lang imong nawong ba. Unya pod kung wala jud kay pangpalit ni ani pa, kay kini katong 2,500 man ni siya. Pero na kay ting pagpalit, pwede ka makapalit sa Shopee ni ani. Dayon kini mga igsoon. Naay nagpalangga sa ako ang supporter. Iya kung gitagaan og ingon ani. So dili gyapon ni ako hinatag gyapon ni. Nga naman na, di ba? Basta magwali ka sa kamatuoran na ay gamiton sa Ginoo ubang tao, mga listener nga mohatag sa imong kinahanglan. Now, mo ni. Sa gadgets, pwede phone nga tag 5,000, 6,000, 8,000. Dahil kinahanglan po ka o kanang computer. Diin nga ikaw mag-operate. Now, ang computer na ako sa una, hinay yung kayo. i5, 9th gen. Ang nakahinay kay ako, ang GPU or graphics card is 2 gig lang. Karon nagkuan ko, nag-develop po sa ako ang tools, akong giilisan og GPU nga 1050 TX 4GB, no? Mas maayo nga 4GB ang inyong kanang inyong singa niani inyong process, inyong GPU, inyong graphics card sa inyong computer. Dayon aring kay i5 mga 9th gen, kung makakaya mo i7 mga 9th gen, okay gyapon, no? Ayaw mo pagkuha og kanang singa niani, magkuha og kanang computer nga hinay, magasto-gasto lang mo na manakit inyong ulo. Dayon internet connection, kinahanglan mo kusog nga internet connection, magpataod mo og fiber sa inyong live. Dili kalas ay noon, kung gusto ka og kanang mag-data lang, okay ra na mag-data. Okay na, basta kusog lang ang internet mo lang basta kusog ang internet connection. Dayon, of course, ang imuha nga computer kusog-kusog po, dili po nga super kusog, igo-igo lang, akong suggest is i5 9th gen. Dayon ang inyong kanang sa RAM 8 gig. Pagkatapos ang inyong GPU dapat 4GB. Pwede GTX 1050 Ti. Okay. Dayon kung baguhan pa ka, okay man lang nga kanang ginagmay gyud, pero later on makaunaw na ka ako nang ilisan. Pwede i3, yapon. Sige, pwede i3. Basta ginagmay lang nga editing, pero dinag ko nang editing, dili gid pwede ang i3 nga karaan pon 8th gen. Hinay gid kayo. So i3 nga 12th gen, 11th gen, pwede. Now, so mo na akong gadgets. Dayon unsa pa man lain. Now, adto na po kita sa editing. Unsay software nga mo ginagamit, pastor, sa pag-edit? Ang gamit nako karon is sa una is Filmora, nagamit po dayon ko aning Premiere Pro.
So gamit ang Premiere Pro sa pag-edit dayon. Mag-adto ka mo sa YouTube, magpatudlo mo unsaon pag-edit. Remember, dili kinahanglan gwapo kay kag-editing. Makita lang nila ang words nimo, gamay nga illustration sa picture, ingon ana okay na siya. Dili kinahanglan grabe jud kay nga editing. Mao na nakapahimo sa ako nga slow sa 2020-2021. Nga naman, tungod kidagan ko bunch of editing. Naghihuna-huna na ako nga basta gwapog editing, daghang viewers. Kay gahuna na ako viewers. Until such time, nagkahuna ako nga dili man kinahanglan nga kanang maibog sila sa imong editing. Kung dili, maminaw sila sa imong tungod sa kamatuuran nga imong ginatudlo. Ha? So, ayaw kabalaka sa editing. Pwede gani, walay words diya. Pwede naong rin mo makita agad. Basta ka imong gisulti, klaro, o klaro gig kayo. Ha? More na pinaka-importante ang mensaheng imong ginasulti kanang mga editing diya, secondary ra ginagid. Mo na makapalangay sa imong actually Christian. Kung ikaw pastor, may ka magwali, gifted ka magwali, bisan pag wala ka editing, magwali lang ka diha. Imo ding i-post, imo ikat, no? Imo ikat ang katong mga importante nga segments, imo ikat katong mga dili ka importante ano to i-appeal kay makapalangay man to. Katong mga importante nga segments mo to imong i-appeal pack, imo ding i-upload. Mo na siya. Butangan din mo gamay sa description ba, then baka gamay nga edit diha. Pwede po gamay nga edit. Okay na. Ang pinaka-importante gid is ang mensahe, dili imong editing. Kanang editing is kuan lang na siya. Kanang secondary lang. Importante na siya pero secondary lang na siya, ha. Dayon ayaw jud kay pag hatag og taas kay nga time sa editing. Maghatag ng kag taas nga time sa imong study, sa imong preparation sa imong kaugalingon. Mao ni mas importante. Kay wala ni anha ang tao sa imong video para sa editing nimo. Ni anha ang tao sa imong video para maminaw sa pulong sa Ginoo. Abi ninyo, kung gusto ang tao nga mulanta sa video mo tungod sa editing, moadto na lang siya sa kanang cartoons, moadto na lang siya sa kanang Iron Man nga salida kay gwapog editing niadto, no? Ang tao wala mo anha sa imong nga video para sa editing, ang tao ni anha sa imong video para sa words nga imong ginalitok. Ang nilang klaruha lang yun ang imuhang pulong. Ayaw kauna imong pulong kung ikaw mag-recording na. Okay ba? So, editing secondary, pero akong giunan ni kay gusto magin mo makabalo unsa akong kabalo man ko nga ang gusto ganyan mahibalon is about unsa akong ginagamit nga software nga pag-edit, no? Mao na siya Filmora sa una. Pwede po magamit ig CapCut. Wapo gyapon CapCut man gyapon. Ay, ini dahil sa pag-edit din ninyo, tangtanga ginang mga time bitaw nga silent bitaw sama nang gaana ka. Si Josue, siya ang si Josue, no? Katong mga silent moments, ikato ninyo. Bahala og inig abot ninyo sa final nga Muana pug ka. Ay kabala ka na wala sila ni ana para sa imong good editing. Niana sila sa imong video para sa imong mensahe, ha? Basta lang kitong mga silent, kuha gito nga naman makapa-boring man to, makapa-stop man to, makapa-boring so kuha ito aron nga sada ang flow sa imong video. Super line. Recording. Sa recording be patient. Kay kabalo mo night time nga moabot mo og ka 20 ka buok mag-record. Pangit ang pagsulti nimo. Usab na pug ka. Record na pug ka. Usab na pug ka. For example, ako sa sinugdan, mo ning pag-record ha. Sa sinugdan gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta ug ang nalimot ka. Tuplok na pug ka. Record again. Record na pug ka. Sa sinugdan gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta ug ang balang espiritu. Record na pug ka. Dugay kay handot panington ka, mabasa imong sanina. Mag-ilis kag sanina, maproblemahan dayon ka. Kaigang ba ni akong room, ingon din ka nga pag mag-aircon ko di ani. Now, para nga dili lisod sa imong recording, mao ni. Praktisan gini mo daan imong iwali before ka moadto sa camera. Praktisan nimo ayo, hunaw nimo nga nanay tawo nga naminaw diha sa imo ha. Imo gihunaw nga naminaw gid sila sa imo ha. Naagid sila diha, naminaw gid sila. Then magsulti din ka ikan sa imong emotion sa practice time na ha. Then after sa practice time nagpray ka, nagpractice ka, then record ang camera. Kung may mistakes
mag-record kag balik-balik, dili na kadaghan kayo. No, mao na siya. Sabi niyo, ayaw na nga bright ka, genius ka. No na nga dili ka bright. No na nga kinahanglan training practice para nga ikaw magkabuhat og ingana nga video. Sa una, abi mo sa unang panahon, sa isa ka semana maka-post lang kog isa ka video. So sa isa ka tuig maka-post lang ko ang mga 52. O sa pag napagay mga duha ka semana o isa ka semana nga dili jud ko post. Ngano man sigo ba na to edit. Nakabantay mo ato kung salida nga impyerno. Ako tong edit 3 ka semana. 3 ka semana ako to edit. Napod to yung mga basta na ay mga sa unang panahon mag-edit ko sa una is tagto 3 ka semana, napod to bulan. Ay 3 ka semana. Ay dili ay katong ang impyerno kay bulan to kapin. Dayon katong isa is 3 ka semana tong isa katong Tagalog bitaw nga mahalok ba ka takot ka bang mamatay katong Tagalog na ako nga naka-pitch akong course nina about Ephesians 2. 3 ka semana na akong pag-edit. So na-drag ko. Ay nako. Kung kabalo pala unta ko nga dili kinahanglang editing nga tsada sa unang panahon. Wala na ko nagbanat pag-edit og tsada. Okay, mao na siya dayon. Importante lagi preparation sa imuhang utok ug sa imong kasing-kasing. Please remember this, mga pastor nga gusto mapili sa social media. Ang pinaka-importante ay ang imong utok, ang imong kasing-kasing preparation sa imong heart, ang mastery sa imong nga peace. Limpyo nga kasing-kasing, maunay pinaka-importante gid. Ha? Kung gusto mo nga di mo masama na ako nga ya kay sa 2020, ya kay sa 2021, ayaw gyud mo pag-ibog-ibog sa gwapo nga editing. Dili jud kayo na sa importante. Di ka na sa importante. Ha? Basta lang kay ang verse nga imong isulti, imo iklaro. 2 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. I-repeat. Na kung gusto ka nga isa lang kasulti, pwede ibutang nyo diya sa imong description. Pwede ibutang sa nimo sa imong video. Iswat nimo di adto, i-type nimo di adto. Ang pinaka-importante man lang gud isang verse ug mga ideas. Mga verse ba imong ibutang ito. Ay anong gapo-gapo pa nga editing ha. Kinahanglan is ikaw, imong spirit, prepared ka, spiritual ka sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Okay? Ayaw paghunaw na ikaw mahimong best nga pastor, oy. Mao na nakadrag pud sa kuha sa unang panahon kanang gusto ko mahimo nga best nga pastor sa pagwali sa social media. Bili. Ang mahitabo na kay nakita nimo nga kung tingog pangit. Pa. Again, play na pug ka. Diba? Play na pug ka. Di wala na nalangay kay kanto na frustrate ka mo din ang isa ka semana di na kakabot og video. Ha? Ayaw pagsayin ka best ka. Ang imong trabaho is isulti lang ang Biblia. Mao ra gid ang imong trabaho, ha? Impress ang mga tao. Mulang tao nga mga tao. Dapat ma-impress itong mga taga silingan ako o baka ako mga classmates ako. Isulti lang mga igsoon ang kamatuoran. Di na mo trabaho mga igsoon nga pabilibon sila aron himayaon kanila. Ang himayaon dapat sa video nimo is ang Ginoo, dili ikaw. Sulti lang sama kang Pablo. Dili mo kinahanglan mahimo kang Apollos oy para nga mata mo tuo sa imo ha. Bisan pag ikaw kung sama lang ka ni Pablo nga bold kay sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, basta dili kay may nga speaker katulogan ni si Eutychus hulog sa bintana. Okay na kana ha. Mas eloquent si Apollos kaysa kang of course kang Paul. Pero si Paul may sa manulti pero mas nanggid si Apollos kay kuan man siya. Kanang orator man si Apollos. Pero ang power sa Holy Spirit gibuo sa makadaghan kang Apostle Pablo.
importante lang kang Pablo nga iwali si Kristo. Mao lang. Ha? I tell you, pastors, ayaw gid pagdahom. Ay gina-i-aim. Mahimo kang best na preacher sa social media. Hinundami. Kung ikaw gipili sa Ginoo kumagko, na kumagko ra gyud kutob, ha? Di ka mahimo nga ingon ani. Nay gipili para mahimong John MacArthur. Nay gipili para mahimong Billy Graham. Apoy gipili nga sama lang nato nga taga diri lang tang lugar. Bisaya lang ta. Ayo lukpa ang tanan, no? Kung ikaw di ka kabalo mag-in-English, unya ang tawag sa Ginoo sa imong kay pang Bisaya man, di Bisaya ka lang. Nakasway na ko na igsoon. So na ga in-English ko. So okay magyapon unta gyapon ta ito. Pero mura nakita nako nga murag mas effective ko sa Bisaya. Ano Bisaya ko? Pero na-need aso ni nawala. Okay. Pero na ako need nga walihan mga Hapon. Nabati na akong tawag sa Ginoo na magwali sa mga Hapon. So, nag-record ko og Hapones. So, duha ka ba akong target? Bisaya ug mga Hapon. O na. So, depende sa calling sa Ginoo sa imo, ha? Kaya kung calling sa Ginoo sa imo is mga English, kay gusto sa Ginoo nga ingana kaluwag imo hang scope, di okay English ka. Kung tawag sa Ginoo sa imo Tagalog para nga whole Philippines makasabot sa imo wali, okay ka. Dayon kung Bisaya, okay. Okay, ako Bisaya. Bisaya akong ipili. Dayon, okay, sa pamailain na ako about sa recording. Basta mag-record ka, focus ka, no? Practice ka daan. Dayon, about sa live. Of course, mag-study ka daan before ka mag-live. Mas ayon mag-live kaysa mag-record. Hinundumi ka na. Sada bagay ng live ka maka-interact ka sa mga people. Hinoon, mas daghan view sa recording kaysa live. Tanawagan akong mga video sa The Truth Bible Program. Mas daghan gyud ang viewers sa live ay sa recorded video, uploaded video kaysa live video. I do not know ngano ka, pero siguro na tungod kay edited ang imuhang uploaded, I think. Kunya about sa bashers. Ayaw og pakig-debate sa bashers. Aron di madawat imong adlaw. Abi ninyo, pasalamat ka na kay bashers. Nga naman. Unang-unang imong mga audience nimo, mga followers nimo, mo learn sila kung unsay gisulti sa bashers. Ay lang ginabuhat. Ilan nang isuklan ng bashers pinagi sa verses. Mogamit sila og verses para nga suklan ka ng mga bashers nimo o imong mga audience nga followers nimo mag-increase silang knowledge, no? Magkabalo sila mo defend sa faith, no? Ikaw, ang buhaton lang nimo tubag ka sa mga bashers nimo pero ayaw sila pangmuraha, no? Di maayon pastor nga magmura ka. Cool, no? Katawan pa ng bashers nimo kay maghatag na siya og kanang comments. Maghatag na siya kanang reaction nga anger. Maghatag nag-interaction, no? Maghatag na og kanang masingan na yan, kanang interest sa mga listeners nimo tuwa sa video. So niya maglantaw din sa mga comments kay naturally ingon na gid ta lantaw ta sa video, after lantaw sa video lantaw ta sa comments sa ilang maikasultian nga video. So more interactive siya basta na kay bashers. Ako daghan kog bashers. Linibo kabuo ko kong bashers. Na ay yung batig nawong, hiwi og nawong. Tanawa ako nawong, hiwi man akong nawong. Sa pagilain. Kapiyong-piyong daw, anak daw ko. Itong hayag magusto kong tabangan, di ganana ako kay hayag. Putangan magunin mo tabangan ni mong light. Parang hayag. Tangan mo light, di ha, tabangan pa, tangan light. Tangan mo, karon akong light isa computer, hayag ang computer. Puti, hayag, ipahayagan ako para nga hayag sa akong nawong. Okay, so ang bashers, welcome ang bashers. Ayaw pampati ang bashers, ha? Or kung buti pasabot, ayaw intawon pang i-block ang mga bashers.
gani death threat sa ako gani nga di man gid death threat. Iyara man giingon nga idok-dok tong bato sa ako ang ulo, then ipakug ako ang ulo sa dingding. Wala man siya ingon nga patyon ko na yan. O natoy time nga naitaw nga gusto ko ipapreso. Ipapreso daw ko no ko. Apo to isa labayon kog tae. Tong uban, litkan akong itlog. Sa patong uban nga mga bashers. Preacher sa yawa. Dayon katawaan ka. Dayon tabangan ka sa mga CFD. Ngalan kag bugo. Ngalan kag bua. Ngalan ka og piki. Ay patarog niya na. But none of these things move me. Neither count I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy, no? And the ministry nga gihatag nato nga Kristo Jesus to testify the gospel of the grace of God. So maba to. Now, so nga na mga exo, no, Acts 20:24. Ay pagka-move ang naman na need ni mo na sila actually, mga bashers. Someday, somehow, basin dahil sila o ma-change, pinagi sa grasya sa Ginoo. So, welcome bashers, then palangga ay mga supporters. Pag mag-chat, reply, ha? Palangga ay mga supporters. Kanaga pang share, big deal na. Kanaga pang comment, big deal na. Pero mabot ang time nga, di na dyan ka maka-apo o reply sa ilahang mga comments. Pang like na lang, no? So, wing na mga isoon. Then palanggang bashers ha. Love your enemies, ingon ni Kristo Jesus. Ay na i-delete sa page nimo ha. Ay na i-ban sa page nimo mga bashers palanggaan na. Okay, dayon. Studio. Ang studio is wala ko studio gyud. Sound na ako studio. Murag CR kadako. Gamay ay akong studio. Mahuot lang ko. Gamay akong studio. Gamay kayo. Importante lang gid ato nga ako magkawali sa pulong sa Ginoo. Di ka na magsinggit-singgit ka studio nimo, ha? Pero imong talento is mo singgit-singgit ka nga pastor, mo sige. Singgit-singgit. Di ka na pod luag imong video imong studio. Kinahanglan okay lang gamay lang ko na ako. Mga isag tong asamitros ang kalap doon dayon ana dayon dili mo hadayong i-haloblak para nga imo tiyong dili mo gawas. Spend ka. How ga spend ko kabalo mo dako dako kayo ako ang nagasto sa ako ang pagwali. Wala pagyud koy kanang kuan lang. Wala gasulod ba? Pero may gani kay naay katabang. Naay katabang nga pila isa ka tawo. Nga gihatag sa Ginoo para nga maghatag sa imong gadget, magtabang-tabang pampalit og hollow block, simento, ano ba? Be faithful lang, time will come nga ang Ginoo mag-reward sa imong kahago. Ay sa una di ako isulti sa una. Sa una, gusto ko nga kanabitang daghang pong kwarta para nga ikatabang sa uban. Di man na trabaho sa pastor pero niabot na sa akong mind. Ang trabaho sa pastor is to preach. Then kung naay kwarta nga ihatag mo makatabang ka sa uban pero dili jud na imong main na trabaho ang pagtabang sa uban panghatag kwarta. Trabaho na sa mga membro kanang mga kasapian nga membro, no? Ang muna ilang main nga job. Ang job nimo nga main is ang pagwali sa pulong sa Ginoo dahil na kay pagkaon. So kutob lang sa maabot sa pagkaon nimo ihatag nimo sa ilaha sa nanginahanglan. Dili gid sama sa membro nga negosyante nga dinagko gani ilang hatag, di ba? So lain-lain man tawag sa Ginoo na gitawag para sa giving na gitawag para sa teaching sa Romans chapter 12. Now, maabot ang time nga Ginoo maghahatag kanimo og mga tao nga mo-supply sa iyang panginahanglan sa pagpalit mo mga gadgets para sa imong studio. Sa karon pa jud ko studio kay na apartment man ko. Time will come ihatag na sa Ginoo.
We do not know na may kuan, no? Pero provided naman ni sa Ginoo, no? Gamay kani ako ang gamay kani akong room. Akong room gamay gid ni siya, be, kung metros, be. Kuan. Kuan ra wala ray utso ka kuan, dili ra wala ray utso ang kataas. Gamay akong room actually. Wala ray 8 feet dayon ang kalapadan ni, be. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 kadangaw ana akong dangaw. 8 kadangaw ang gabagaon sa akong room. Dayon kuan ra pod less than 8 feet ang yahang kataas. So gamay mo na akong studio, diri ko matulog, diri ko magwali. Nga lang, di pa na ako inalagda akong space, pero tagaan ko daw akong space sa Ginoo. Okay kayo. Dayon, napa ko silingan. Yeah, tapad kayo ba? Nakabaga ang room. Nipis kasi nga plywood, murag ani ka nipis nga plywood. Ako sa amin naguba na gyud, no? Ana, naduha ka buki ana nga sa nga ni plywood. Akong gibagaan, kaya aron nga di isla kadungog sa akong istorya ba. Mao na siya. Dayon, unsa pa? Kung masulti about sa studio. Importante lang nga dili ka madunggan sa imong silingan kung pagsinggit-singgit ka, ha? Dayon ayo ka ulo pagwali kung madunggan po kanila. Kasabot man sila nga pastor ka. Dayon sa study. Mag-study jud kag banat. Ipara-para gani mo kaugalingon sa imong study. Importante lang nga gatuon ka sa pulong sa Ginoohan, dili kay gakuan ka. Lama-lama lang ang istorya, ha? Sakto nga doktrina inyo kang isulti. Ya, gikan sa pulong sa Ginoo inyong isulti, dili inyong kaugalingon nga huna-huna. Dayon, time. Bot kag time nimo para sa time nimo sa nganyani. Pagtuon kano sa ka magtuon, kano sa ka mag-upload. Dayon schedule nimo unsa nga mga topics imong isulti. Remember this. Dapat yun maglista ka sa mga topics nga imong isulti o kano saan nimo na i-upload. Ayaw intaon kuno na nga mahimo kang the best, ha. Sama lang gud nga gasulti ka sa inyong prayer meeting, ngan ana lang gud, ha. Basta kay maniguro po kag ayo ug tuon, ha. Himo ang the best pero ay pagunahon na nga mahimo kang the best kay mao ni makapa daot sa imo, ha. So, magampo ka sa Ginoo, magasalig ka pa kay sa Ginoo, powerful ka in prayer. The more ka magpray, the more ka daghan may videos mabuhat. Believe me. Personal care, kaog banat kay sama na ako. Ay, munta na mag-aasawa na unta ko kay aron nga natigluto sa ko, Kamo na asawa ihay mo kay natigluto sa inyo, ha. Ang problema nagkamoy lutoon. Kaon sa tong oras. So maulang kato kong i-share sa inyo, ha, karon nga panahon, ha. Palihog tumana akong ipang sulti sa inyo, ha. Ampo gyud, study gyud, palayo sa pagpakasala. Sala mao nay hinungdan nga dili ka makabuhat og mga videos. Usa sa dako nga rason nga di ka kabuhat og videos ang sala. Unsa man ang klase nga sala? Basta kay sala ang gusto kami o kang best nga sala man na kanang gusto kami mo nga best kaysa uban, lupigan nimo uban, sala man na siya. Una nga mahinay no ang pag-produce ng mga videos. Kay gusto ka og kanang mas tiyada pa gyud nga pwede na makasabot naman sila ani. Gusto jud kag ingon ani kay gwapo kay nga pagkasulti, sala na siya. Mahinay. Unsa ba na nga sala diha? Kanang gusto ka daigon, sala gyapon na siya, makapahinay na sa pag-produce nimo sa mga videos nga gikan sa Ginoo. Importante lang gid nga masulti nimo ang pulong sa Ginoo. Remember this, maura gid na, ha. Dili kita mga artista diri nga gwapo kay mosulti, ha. Dili ta mga artista di ani nga unsa ba diha nga kanang daygon-daygon.
Nata di ani para ipaila ang Ginoo. Dapat ang Ginoo mo'y daygon. Bahala na sila diha kung unsa ilahang isulti. Daygon ba nila ang daygon ba kanila o dili, basta kay ang Dios ilahang nga daygon mo na imong target. Ha? Then kung na magdayeg sa imo ha, o dawata, ihatag sa Ginoo dayon ang pagdayeg, no? Tugad bitag glory. Kung ibas ka, natural na, normal na. Si Kristo gani gilansang sa krus tungod sa iyang pagsulti sa kamatuoran. Ikaw gibas lang undang naka. Ayaw ay pagbinakla ha. Salamat sa paminaw ha. God bless sa inyo ha.